Pag-ampo alang sa mga nawad-an ug walay balay. O Diyos nga maluluy-on, labang makagagahom nagasimba ko kanimo. Akong giampo karon ang kahimtang sa akong mga isig kaingon nga nawad-an ug panimalay. Kaluy-an mo sila amahan, nga unta makabato na sila o permanenteng masilungan. Hatagan mo sila og imong grasya alang sa ilang mga panginahanglan. Hatagi usab sila og igong proteksyon gikan sa tanang kalisdanan, hilabi na gikan sa mga daotan. Ginoo hikapang ilang mga kasing-kasing nga unta dili sila mawad-an og paglaom. Ug sa tanang higayon, ikaw ang ilang pagasimbahon. Hayagi ang ilang mga sarabutan aron sa kanunay magasubay sila sa tamang dalan. Padulong sa pagbalik na kanimo. Amen.